ang balaod nga Kristiyano sa gugmang muhatag kinabuhi. Si Jesus mitubag, ang unang sugo mao kini, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibok mong kasing-kasing, sa tibok mong kalag, sa tibok mong hunahuna o sa tibok mong kusog. Ang ikaduha mao kini, higugmaa ang imong isigataw sama sa imong kaugalingon. Mateo Kapitulo 12, versikulo 29 hangtod 31. Bag-ong sugo ihatag ko kaninyo, pag higugmaay kamo sama nga ako na higugma kaninyo. Juan Kapitulo 13, versikulo 34. Ang uluhan 13, mipaila sa matarong kinabuhi sa Kristiyano, pinagi sa pagpunting sa nagbuhat og mayo. Ang tinun-an nga Kristiyano isi persona nga gigasahan sa makalilisang gasa sa kagawasan nga nagalihok sumala sa tanlag. Ang uluhan 14, mituki sa katalimbanong pagkaom sa pagsunod ni Kristo. Ang papil sa pagtuong Kristiyano o sa simbahan alang si kinabuhing matarong nga gilagda ni Kristo diha sa iyang panukarang paglarawan sa gingharian sa Dios og nakigsangka kutob sa kamatayon batok sa sala. Kining uluhana mutuki sa malagda sa katarong kun mga balaod sa Kristohanong pagkinabuhi. Ang Kristohanong katarong mo'y tubag sa tawag sa Dios diha ni Kristo Jesus. Kining maong tubag makita, una, nga naglangkob og panukarang panglantaw sa katarong diha sa matag persona og sa katilingban. Ikaduha, nga gihan ay diha sa malagda sa katarong og ikatulo, nga natuman diha sa malihok sa katarong nga bunga sa usa ka personal nga paghukom. Ang labing dakong suliran sa kinabuhing matarong mao ang pag-agni. Kita na side kayo unsay angay natong buhaton apan maglisod kita pagbuhat niini. Ang tinguha sa pagbuhat og matarong anaa apan ang gahom mula diha. Ang mahitabo mao nga wala ako magabuhat sa maayo nga akong gitinguha apan hinuon ang dautan nga wala ko tinguha. Roma Kapitulo 7 versikulo 18 hangtod 19. Mahinungdanon kaayo di ay ang pagsabot pag-ayo giunsa sa gugma nga maoy panukarang mag-aagni sa Kristiyano o gahom, nga mausab ang panukarang dalan sa katarong nga makaluwas. Nagkinahalan kinig pamalandong unsaon sa malagda sa katarong, pagpahigayon sa pagsunod kang Kristo, sa kinaugalingon, sumala sa atong tanlag o kuyog sa uban, isip mga sakop sa katalingban, balaod sa kinaiyahan, kultura, o sa lawas ni Kristo, ang simbahan, balao diha sa kasulatan o sa Kristohanong tradisyon. Ibabaw ning maayong pagsabot sa papel sa malagda sa katarong, anaa ang panukarang panginahanglan sa pag-umol sa kahanas, sa paghimog mga matarong, nga paghukom o mga lihok, isip mga tinuod gayud nga tinun-an ni Kristo diha sa iyang katilingban. Ang atong kulturang Pinoy makahatag og daghang mga bili nga nahasibo pag-ayo sa Kristohanong panglantaw, dinanukad ang mga lagda sa katarong. Sa mapananglitan diha sa atong kinaugalingong paningkamot, pagsasarili, isip unang lakang sa pagkaresponsable, ang pakighoy-hoy, pakikisama, andam sa pakigambit sa uban, ang pakighiusa o pagkakaisa nga mag-angni sa pagtinabangay diha sa gugma, og ang pagkamunungon sa isikataw, pagkikikapwa-tao, higala sa tanan, pinasikad sa Kristohanong gugma sa isikataw, ang mga Pilipinong Katoliko karon abti kaayo, tingali labaw kay sa kaniadto sa pagtukod og tinuod nga Kristohanong katilingban, pagsasamang Kristiyano, din ang kamaunungon, kamatinabangon, kamaalagaron uban sa kamakidiyosnon, maoy makahimanan sa pagtukod. Apan bahin sa malagda sa katarong, ang panlantaw sa Pinoy huyang o mabalhinon, samtang sa kabahin ang Pinoy mapailubon sa sayop, apan ang iyang pagkamaaku-akuhon, mupahimulod sa mga balaod nga impersonal, dapig siyang kaugalingon, pananglitan ang mga balaod sa traffic, dali kaayong lapason kung wala diha ang pulis nga nagtanaw. Palabihag ganansya ang mga baligya sa tindahan sa pasagil nga gikinahanglan sa manak. Ang pag-ihay lang, kanya-kanya,
nakapakunhod gayud sa makakuhan sa pagtuman sa mga balaod o sa kaayuhan sa tanan. Ingog ikaduharag bili ang pagtuman sa balaod diha sa kulturang Pilipinhon. Sa laing bahin, ang makitang pagtuman sa balaod ilabi na diha sa nabatasan sa kultura, hugot nga gipanalipdan tungod sa amor proprio o paglikay sa kaulaw. Ang mga bata diha sa panimalay sagad nagdako pinasubay sa katarong nga hilig ra kaayo sa litra sa balaod, letter of the law, inay ipakita ang pagtuman, pinasubay sa espiritu kung sa lawom nga kahulugan niini. Kining subo nga kakulangan dako gayud nga gimbuhaton sa katekeses bahin sa tinuod nga pagpuyog pagkamatarong sa Katoliko sanglit giisip nga una, gidumala sa sala tungod lamang sa paglapas og balaod. Ikaduha, giagda tungod sa kahadlok sa silot sa sala. Og ikatulo, mao'y nahimutang sa ulo ang pagbantay sa mga balaod o kasuguan o gamay rang pagtan-aw sa mismong katarong. Asa man kutob kita makalapas nga dili maabot sa pagkasalang mortal. Niining pipila ka tuig nagpakitag dakong paglambo ang paghingkod sa pagtuo diya sa dagha mga Pilipinong Katoliko. Nakadasig sa dagha mga katingalahang mga hitabo sama sa EDSA sa 1986 Revolution o sa mga malampusong sa pagsumpo sa mga kudita sa Disyembre 1989 nga milita sa naandang panglantaw kaniadto bahin sa silot ganti sa naumol nga tanlag, latas pagani sa mga katarungan sa kaangayan. Sumala sa mga sulat palibot sa CBCP, nining mga higayuna, ang krisis na kadani og tinuod nga masakripisyo alang sa kayuhan sa tanan. Tinukmod sa makadaghan sa gugmang Kristiyano og debosyon. Kini mga masilakong timaan sa linibo ka mga Pilipino nga nagtubag sa mga hagit o gimboton sa yanong kinabuhi. Ang mga lakang sa paghingkod nagpadayon nga walay pagkatapos. Si Kristo ang atong dalan sa katarong. Alang sa mga Kristiyano, ang dalan nga pagasubayan sa tanan nilang mga hunahuna, pulong og buhat, nga pagahukman og timbangon, wala diha sa balaod, kundili ana sa persona ni Jesucristo. Diha sa gingharian sa Dios, usara ang magtutudlo ang Mesiya. Mateo Kapitulo 23, versikulo 10. Ang tanan kinahanglan mamati sa iyang mga pulong og ibutang sa buhat. Mateo Kapitulo 7, versikulo 24. Pasanon ang iyang yugo og magkat-on gikan kaniya. Mateo Kapitulo 11, versikulo 29. Ang kaluwasan nanuka diha sa atong pagtan-aw kang Hesus. Kinsa kadtong miila kanako atubangan sa mga tao akong ilhon atubangan sa akong langitong amahan. Apan kinsa kadtong dili mo ila kanako atubangan sa mga tao dili ko sab ilhon atubangan sa akong amahan didto sa langit. Mateo Kapitulo 10, versikulo 32. Kay kung inyong ibungat sa inyong mga ngabil nga Hesus mao ang Ginoo og motuo sa inyong kasingkasin nga gibanhaw siya sa Dios gikan sa mga minatay, maluwas kamo. Roma Kapitulo 10, versikulo 9. Kini tungod kay gipadayag man ni Hesus kanato dili lamang ang Dios isip atong amahan, kung dili usab si kinsa kita sa atong pagkatinuod. Si Hesus mismo dili lamang sa iyang gibuhat o gitudlo, kung dili ang iyang tibok kinabuhi og persona. Hangtod sa kinatumyan siyang misteryo sa Pasko, din iya kitang giluwas. Si Hesus mo'y buhing tawag sa Dios nung gugma alang kanato, ug ang hingpit nga tubag sa usa ka anak sa Dios. Si Jesus mismo mao ang bag-ong kasabutan tali sa Dios og sa katawhan. Ang dalan og tinuod nga lagda sa atong pagkahimong tinuod nga kita. Sa paghisgot sa teksto sa Vaticano II, si Juan Pablo II mihulagway sa pagka mag-uuma ni Kristo nining mga pulunga. Diha ni Kristo og pinaagi ni Kristo ang Dios hingpit nga mibutyag sa iyang kaugalingon ngadto sa katawhan og mipaduol gayud kanila sa samang higayon. Diha ni Kristo og pinaagi ni Kristo ang tao nakabaton og bug-os nga kasayuran sa iyang dignidad. Sa taas nga luna din siya gibayaw sa naghingapin nga bili sa iyang pagkatao og sa kalugan sa iyang pagkamao. Si Kristo nga namatay og gibanhaw alang sa tanan, naghatag sa tao
sa matag usa og sa tanang tawo sa kahayag ug kusog nga sibo siyang labing hataas nga pagkatinawag. Karon ang mga educational psychologist naghimug-at sa dagkong kalabutan sa mga inilang mga tao, pagpatubo o pagpalambo sa kinabuhing matarong sa mga bata o batanon. Kay alang sa Pilipinong Kristiyano, si Kristo mao ang labing inilang panig-ingnan. Nakita na nato giunsa ni Kristo pagtandog sa matarong panglantaw diha sa kalugan. Una, sa pagkapersona. Kaduha, pag-umol og tinuon nga Kristohanong tanlag. Ato usab nga nakita giunsa ni Kristo pagsulod diha sa ato mga panglantaw, balatian, bili og tumong. Dinhibot nato itutok kang Kristo isip kagikan sa tanang mga lagda sa katarong og sa paagi nga maghimo kitag atong nga paghukom og pagpili. Taliwala nining dakong paghimug-at sa personal nga dignidad sa tao, kagawasan, kaugalingon tanlag og kaligdong, ang mga hunahuna bahin sa lagda og balaod, nawad-an og sumusunod kong popularidad. Ang uban nag-isip sa balaod sa katarong nga gikan pa sa karaang panahon sa mga moralista sa wala pa ang Vaticano II. Si San Pablo ilang gikutlo nga nagpaluyo niini. Kung ikaw gigiyahan sa espiritu, dili ka ubos sa balaod. Galacia Kapitulo 5 versikulo 18. Ubos ka sa grasya, dili ubos sa balaod. Roma Kapitulo 6 versikulo 14. Apan ang punto ni San Pablo, dili ang pagkuha sa bilis sa balaod, kundi sa pagpatigbabaw kang Kristo. Atong giisip nga ang tanang sagbot, aron si Kristo mauray akong mahimong bahandi, ug ako anaa kaniya, nga ako walay angay sa pagsunod sa balaod. Ang kaangayan nga akong gihuptan, mao ang nagagikan sa pagtudiha ni Kristo. Pilipos Kapitulo 3 versikulo 8 hangtod 9. Si Pablo miila nga ang balaod maayo, kung gamiton kini sa tukmang paagi. Unang Timoteo Kapitulo 1 versikulo 8, Roma Kapitulo 7 versikulo 12. Karon unsaon man paggamit sa balaod sa tukmang paagi, pipila ka mga panahon makatabang pagpatin-aw ni ining mahinungdanong bahin sa matarong pagpuyo sa Kristiyano. Unsa ba ang lagda kun balaod? Nagkinahanglan kita og usa ka halapad nga pagsabot sa balaod aron makaabot kita sa kahulugan niini, ilabi na kung maghisgot kita sa balaod sa Dios. Ang balaod sa daan og bag-ong kasabutan og sa balaod sa kinaiyahan. Ang sagad nga pagtino kon definition mao ang usa ka paghanay sa katarungan nga gibutyag sa usa ka kasaligang tigmugna alang sa kayuhan sa kadaghanan. Matag elemento adunay iyang hinungdan. Una, ang balaod usa ka paghanay sa katarungan. Sato pa adunay pagsukod og tumong, dili kapritso o sumala sa gusto. Ikaduha, gibutyag, gipahibalo, adunay igong kasayuran ang manghingtungdan bahin sa katungod o katungdanan nila. Ikatulo, sa usa ka kasaligan nga tigmugna kon awtoridad, sa nagkupot og takdo kon lehitimong gahom sa pagbuhat niini, og ang ikaapat, alang sa kayuhan sa kadaghanan, alang sa katalingbanong kalambuan sa mga sakop. Duha ka tilimad-on sa balaod, ilabi nga sa balaod sa katarong, dako kaayog ikatabang ang pagpahiluna sa matarong pagpuyo sa Kristiyano. Una, ang balaod gipasikad sa pagtan-aw sa unahan, nagbutag mga provision nga sarang maggamit. Ang Kristohanong panglantaw gisgutan na diha sa duha nga gisundag uluhan og hilagway ni Kristo ang gitakdang mahimong sakop sa gingharian diha sa mga kabuluhanan. Ikaduha, ang balaod nagbarog diha og nagbungat sa mga panukarang bili. Kinitin-aw nga makita diha sa napulo ka sugo, dili ka magpatay, nagsugo sa pagtahod sa tawhanong kinabuhi, dili ka manapaw, nagtahod sa pagkalalakig babae, dili ka mangawat, nagtahod sa makabtangan sa uban, dili ka mamakak, nagtahod sa kamaturan. Sa samang paagi, ang pagtulunan ni Kristo diha sa wali sa bungtod, nagpahayag nini, dili kagayod manumpa. Mateo Kapitulo 5 versikulo 34. Nagsugo nga tahuron ang personal nga dignidad, samtang ang ayaw panimalos sa nagbuhat kaninyog daotan, nag-awhag sa pagtahuray
pinagi sa pagpugong sa paggamit og dawtan aron ibatok sa dawtan og pagbuhat sama sa mga anak sa amahan. Kining duha ka ilhanan gipaabot musumpo sa hilabihan rag ka legalistic og moralistic nga pagsabot sa mga lagda kung balaod sa katarong. Ang mga bulaton sa balaod sa katarong, dili ba makababag sa kagawasan ang mga balaod? Adunay mutandi sa kagawasan og balaod samag sapa og baybayon. Ang mga balaod naghatag og porma sa atong kagawasan, pinaagi sa pagbadli sa mga utlanan, sa mga ang baybayon nagbadli sa mga utlanan sa sapa, sa ingon nga diha makita ang iyang porma kun hulagway. Apan ang mga lagda sa katarong labaw pa ang gihimo. Una, makahatag silang mga katarungan sa paghukom kung kinsa kita og unsaon nato paglihok. Pinagi sa pagpadayag sa katarong nga nadumduman o sa nasinatang bilis sa katilingban, ang mga lagda sa katarong makahatag kanatog masalapad nga basihanan sa paghukom kaysa ato lamang kasinati ang personal sa katarong. Ikaduha, ang mga lagda balaod sa katarong makatabang kanato pagpalambo sa pagkamatarong, ilabi na diha sa pag-umol sa tanlag, pinagi sa pagpakitag mga hulad sa panglihok nga matarong og biling tawhanon. Ikatulo, sila makahatag kanatog lig-on og makanunayong sumbanan sa panglihok sa kinabuhi. Ang mga nagdili negatibo nga mga balaod sa katarong nagtanyag lamang og mga lihok sa katarong nga dili makatugkad sa ilalom. Maglisod gayud antaw sa paghukom sa tanang mga isyu sa katarong gikan sa zero nga walay naguna o kauban nga giya. Sa katapusan, ang ipabuhat positibo nga mga lagda balaod sa katarong naghagit kanato pinaagi sa pagbutang sa atong pananaw diha sa usa ka tinguhaunon ideal nga nagtul-id kanato pinagi sa pagpahayag sa atong mga sayop. Apan daghang mga Pinoy nga hilig nga ipakasama ang katarong og ang pagtuman sa balaod. Kung ang usa ka butang ginatugot sa balaod, kaingnon nilag kana maayo og matarong usab. Adunay kakulang sa pagsabot sa kalainan tali sa positive civil law nga naghukom sa mga krimen batok sa kagamhanan o sa moral law ang balaod sa katarong nga naghukom sa sala. Ang giisip nga legal nga wala masupak sa balaod sa kagamhanan mahimo lamang matarong morally good kung ang iyang kinaiya katuyuan o mga palibot alang ragayon sa kayuhan sa tao o sa katilingban. Sa ato pa nagsubay sa matarong nga mga lagda, kining matarong nga mga lagda labing makita diha sa balaang kasulatan. Kaduha, ang balao diha sa kasulatan, ang daang tugon. Pinagi siyang gibutyag nga pulong, ang Diyos naghatag ngadto sa Israel, ang iyang piniling katawhan sa balaod sa kasabutan. Kining balaod kung tura, gitawag og lain-laing ngalan, sama sa pagtudlo, pagsaksi, sugo og pulong, milatas ibabaw sa mga utlanan sa tawhanong balaod, nagmando kini sa tibok kalambigitan sa kasabutan. Ang mga kaparian nagmantala sa balaod ngadto kang Israel. Deuteronomio Kapitulo 33, versikulo 10. Nagtudlo sa katawhan sa kahibalo, kang Yawi og sa iya mga paagi. Ezekiel Kapitulo 22, versikulo 26, Hosea Kapitulo 4, versikulo 6. Og nagpahimangno, tinunglo katong dili motuman sa mga gilagda nining kasabutan. Jeremias Kapitulo 11, versikulo 3. Ang mga nagsulat sa kinaadman, nagbayaw sa balaod, ang basahon sa kasabutan sa labing hataas, ang balaod nga gimando ni Moses kanato, nag-awas sa kinaadman. Sirach Kapitulo 24, versikulo 22. Og ang mga salmista miawit, ang balaod sa Ginoo hingpit, makapahiyahay sa kalag. Ang kamanduan sa Ginoo kasiligan, naghatag kinaadman sa mga yano. Ang mga kasuguan sa Ginoo matarong, makalipay sa kasing-kasing. Ang mando sa Ginoo tin-aw, makapahayag sa mga mata. Ang mga lagda sa Ginoo tinuod og silang tanan matarong. Salmo Kapitulo 19, versikulo 8 hangtod 10 og Salmo Kapitulo 119. Kapitulo 147, versikulo 19. Ang balaod sa daang tugon
naglangkob dili lamang sa mga mando sa katarong o mga lagda sa mga seremonya sa relihiyon, kung dili bisan gani sa mga gimbuhaton sa mga kalihukang katalingbanon. Pipila ka mga panukaran pagtudlo, mahinungdanon alang kanato. Una, ang balao nagagikan sa relasyon sa kasabutan, diha sa mahigugmaong pagtawag ni Yahweh nga nagmugna siyang piniling katawhan. Kini nagpasabot nga ang tibok balaod nanukad diha sa panglantaw og bili sa kasabutan tali sa Dios og sa iyang katawhan. Ikaduha, ang pagtuman di ay sa bug-os nga balaod sa Dios maong dakong timaan alang sa matuohong Israelita. Ang tanang sala gitan-aw labaw sa tanan isip pagsupak batok sa Ginoo kinsa nalambigit sa mga Israelita sa tanang butang sa ilang kinabuhi tungod sa kasabutan. Ikatulo, ang balaw di ay mao ang dakong gasa sa Dios nga nagdalagdak kong kalipay sa iyang katawhan. Diha sa imong kamanduan ako nalipay og diha sa imong mga lagda ako nahimuot. Salmo Kapitulo 119. Apan ang kasaysayan sa balaod sa daang tugon, subo nga nagpakita usab nga ang tanang mga balaod mahimong bukas sa peligro sa mga abuso nga legalismo kung pagpatigbabaw sa balaod nga mutabon sa katarong. Ang mga Israelita nga way sala nakakita sa mga buhat nga gisugo sa balaod isip mga timaan sa gugma sa Dios. Ang Ginoo sa kasabutan inay mga paagi sa pagtuman sa mga butang nga ipabuhat busa bisan alabing gamay nga buhat buhong sa debosyon nga mahimong ikapadayag. Apan ang peligro ana kanunay sa pagbutang lamag bili diha sa lawas nung pagtuman sa balaod nga makita sa gawas inay sa katumanan sa kasing-kasing nga naa sa sulod. Isaias Kapitulo 29 versikulo 13, Mateo Kapitulo 13 versikulo 15, Buhat Kapitulo 28 versikulo 26. Duha ka dagkong abuso makita dinhi. Una, ang pagbutang sa samang ang-ang og bili sa tanang kasuguan sa balaod. Mamatarong, marelihiyoso, masibil, o maseremonyas, maoy mga palasunon nga bugat kayo sa katawhan. Lucas Kapitulo 11, versikulo 46, ug ang mas mahinungdano nga butang, mahanaw. Mateo Kapitulo 23, versikulo 23. Ang pagbayo sa pagtuman sa balaod, sa ingon nga ang mga taong nagtuo nga maluwas sila pinaagi lamang sa pagtuman sa balaod, nga wala manginahanglan sa grasya sa Dios. Samtang ang mga propita sa daang tugon, nagsaway ni ining mga abuso, sila nanagna sa maabot nga bag-ong kasabutan. Magbuhat akong bag-ong kasabutan sa banay ni Israel. Akong ibutang ang akong balaod, sulod kanila, og isulat ko kini diha sa ilang mga kasing-kasing. Jeremias Kapitulo 31, versikulo 31, versikulo 33. Ibutang ko ang akong espiritu sulod kaninyo, og himuon ko kamo nga magpuyo sumala sa akong mga lagda. Ezekiel Kapitulo 36, versikulo 27. Busa si Kristo mianhi, dili aron kuhaon ang balaod og mga propita, kundi aron pagtuman nila. Mateo Kapitulo 5, versikulo 17. Iya kining gibuhat. Una, pinagi sa pagmantala sa bag-ong balaod sa gingharian. Ang balaod ug ang mga propita nagmangdo hangtod ni Juan. Gikan dinhi ang maayong balita sa gingharian sa Dios na butyag. Lucas Kapitulo 16, versikulo 16. Ikaduha, gikuha ni Kristo ang mga dili maayo nga gitugot tungod sa ilang pagkagahig ulo. Mateo Kapitulo 19, versikulo 8. Pinagi sa pagbutyag sa iyang bag-ong sugo sa gugma nga nilatas sa tanang tawhanong kinaadman og tanang katarong og nagdapit sa iyang mga tinun-an sa taas nga taha sa ilang pagkatinawag. Paghingpit kamo, sama nga ang inyong langit ng amahan hingpit. Mateo Kapitulo 5, versikulo 48. Kini mahimo lamang pinagi sa gahom nga gihatag sa Espiritu. Juan Kapitulo 16, versikulo 13. Buhat Kapitulo 1, versikulo 8. Ang pagkaana sa Espiritu Santo, naghatag lubos nga bag-ong kahulugan sa kinabuhing matarong. Sulod sa makasing-kasing sa mabinunyagan, ang Espiritu Santo mao mismo ang agianan sa bag-ong balaod, nga mao ang balaod sa gugma. Ang Espiritu nagtimaan nining balaura
sanglit siya gugmaman. Gipakatinuod niya kini sanglit siya man ang gasa sa gugma sa amahan. Nagpanawagan siya sa gugma, sanglit ang tibok kinabuhi sa binunyagan, kinahanglan mo padayag ning maong gasa. Ikatulo, gihingpit ni Kristo ang balaod bahin sa pagkaon og ang kalimpyo sa mga kalanunon, nga mahinungdadon kayo alang sa mga Hudiyo sa matag adlaw. Pinagi sa paghatag matulun-anong kahulugan og ang balaod sa pahulay Sabado. Pinagi sa pagpahinumdum nga ang maong balaod dili malapas tungod sa pag-alagad sa Dios og sa isig katao. Mateo kapitulo 12 bersikulo 5, Lucas kapitulo 13 bersikulo 15 hangtod 16, Lucas kapitulo 14 bersikulo 2 hangtod 4. Sa katapusan, iyang gipahimutang ang mataglagda sa balaod sa husto nga pagkahanay din ang tanan ubos sa gugma sa Dios og sa isig katao. Ang iyang balaod sa gugma nga naglangkob sa balaod og sa mga propeta. Mateo kapitulo 7 bersikulo 12, hingpit nga nag-usab sa karaang bulawanong balaod gikan sa yanong pagbinayloay ngadto sa balaod sa bug-os nga gugma. Sa diha nga gipangutana siya unsang sugua ang mahinungdanon sa tanan, si Jesus mitubag, higugmaa ang Ginoong imong Dios sa tibok mong kasing-kasing, sa tibok mong kalag o sa tibok mong huna-huna. Kini mao ang labing dakong sugo. Ang ikaduha sama niini, higugmaa ang imong isig katao sama sa imong kagalingon. Ang tibok balaod o mga propeta nanukad ni ining duha ka mga sugo. Mateo kapitulo 22 bersikulo 33 hangtod 40. Dinhi nining tubaga si Kristo nagdugtong sa duha ka labing tinamod nga kasuguan sa daang tugon. Deuteronomy kapitulo 6 bersikulo 5 og Leviticus kapitulo 19 bersikulo 18 sa binag-ong paagi. Una, iyang gipatigbabaw ang lawom nga kadungtungan sa gugma sa Dios o sa gugma sa isig katao. Kini gipahimug-at ni Juan diha sa iyang unang sulat. Matino nato ang atong gugma isip mga anak sa Dios diha sa atong pagiguma sa Dios o sa pagtuman siyang gisugo. 1 Juan kapitulo 5 bersikulo 2. Ikaduha, gihimong panig-ingna ni Kristo ang tulo, kasing-kasing, kalag o gahom. Diha sa kasuguan sa gugma sa Dios o gibansa niya diha sa iyang kinabuhi o pagtulunan. Ang makaraang maghuhubad sa daang tugon, mila nga ang kasing-kasing nagkulugan sa atong mga pangandoy sa sulod ug sa gawas. Ang kalag sa atong pagkamatinumanon sa Dios bisan sa hulga sa kinabuhi. Ug ang kusog sa atong gisaligan nga mga bahandi, katiguyunan ug dungog. Apan kining tulo ka sangkuanan kinahanglan ipadayag ang atong kulturang Pilipinhon. Buhong kaayo sa mga pulo nga sibo kaayong ihubad nining maong sangkuanan sama sa bug-os nga kasing-kasing buong puso, sa bug-os nga kalag buong kaluluwa o sa bug-os nga kusog buong lakas. Ang laing paagi mao ang pagpadayag sa katalingbanon o haom nga kahulugan nga buot ni Kristo ipasupot sa iyang pagtulunan sama sa iyang sambingay bahin sa magsasabod og binhi nga naghulagway og tulo ka pundok nga wala makatubag sa pulong sa Dios. Ang anaa sa daplin sa dalan kinsa wala manumbaling, busa gikuha sa yawa ang binhi gikan sa ilang makasing-kasing. Ang batuon nga yuta kinsa wala makalahutay tungod sa init sa adlaw, wala kanila ang kalag nga muantos alang sa Dios. Ang nahulog sa mga sampinit, wala kanila ang gahom sa Dios, sanglit nagpadala sila sa malaing tinguha sa kalibutan nga milumos sa pulong sa Dios. Mateo kapitulo 13 bersikulo 4 hangtod 9, bersikulo 18 hangtod 23. Apan tingali ang labing maayong pagpadayag sa kasulatan bahin sa paghigugma sa Dios sa tibuok kasing-kasing, kalag ug kusog. Wala lang diha sa pagtulon-an ni Kristo kung dili ana gyud sa iya mismong kinabuhi. Sa tulo ka tintasyon nga iyang nahiaguman, si Kristo una sa tanan bidumili sa pagtagbaw sa tawhanong kagutom, sanglit ang iyang kasing-kasing alang sa pulong sa Dios, wala mabahin. Ikaduha, sa iyang pagdumili sa Dios nung hinabang nga gisugyot, gipaantos niya ang iyang kinabuhi, kalag alang sa Dios. Sa katapusan,
siyang pagsalikway sa mga pagdani sa yawa. Si Jesus mihatag siyang tibuok nga kusog alang sa Dios lamang. Mateo Kapitulo 4, versikulo 1 hangtod 11. Kini mga pagsulaya, giatubang ni Kristo sa tibok niyang kinabuhi, ingon sa gipakita nga pagbiay-biay didto sa krus, susama sa tulo ka tentasyon. Kung ikaw anak sa Dios, luwasa ang imong kaugalingon. Ikaduha, misalig siya sa Dios. Tan-awon ta kung luwason ba siya sa Dios karon. Kay miangkon siya, ako ang anak sa Dios. Ikatulo, siya mangkaha ang hari sa Israel. Abitan aon ta nga manawag siya sa krus og mutuo kita kaniya. Mateo Kapitulo 27, versikulo 41. Ang tentasyon dali kanaog sa krus, midlanog sa mga kasigluhan, apan ingon man usab ang amahan, dili ang akong pagbuot, kundi ang imo ang matuman. Lucas Kapitulo 22, versikulo 42. Ikatulo, si Kristo mihatag og dulot sa gamot nga bag-ong kahulugan sa isig katao. Pagasabton ta kini nga naglakip sa tanan, kadtong nanginahanglan, sumala sa gitulo sa sambingay sa maayong Samaritano. Lucas Kapitulo 10, versikulo 30 hangtod 37. O gani bisan ang mga kaaway, Mateo Kapitulo 5, versikulo 44. Si Kristo midugang paghimo sa matag usa nga isig katao, pinagi sa pakiguban kanila, sumala sige punting sa Batikano II. Si Kristo buot makig-usa sa iyang mga igsoon, kinsa mao ang tumong sa iyang gugma. Sa dihang misulti siya, sa matag higayon nga inyo kinigibuhat sa usa sa labing ubos kong igsoon, inyong gibuhat kanako. Mateo Kapitulo 25, versikulo 40. Ikaapat, si Kristo misumada sa tibok balaod o mga propita sa duha ka sugo. Sanglit ang balaod sa gugma, moman ang kasing-kasing sa matag usa sa mga sugo. Ang gugma mao ang tinubdan sa ilang bili o katungdanan. Ang mga sugo, dili ka manapaw, dili ka magpatay, dili ka mangawat, dili mo kaibgan og bisan unsang sugo. Nalangkob sa pag-ingon, higugmaon mo ang imong isikataw sama sa imong kaugalingon. Ang gugma mao ang katumanan sa balaod. Roma Kapitulo 13, versikulo 9 hangtod 10. Ang pisipito, nagatutok sa pagtuong mahigugmaon, isip usa ka buhing gugma, sama sa kang Kristo, usa ka pag-ambit sa mismong gugma sa Dios, nga miabot kanato pinaagi sa iyang anak. Busa ang gugma, mao ang naglangkob sa tibok balaod, sanglit mao kini ang salamin sa pagkanaa sa Dios, diya sa atong kinabuhi. Pinangga, maghigumaay kita sa usag-usa, kay ang gugma iya sa Dios. Ang tanan nga nahigugma, anak sa Dios, anak kaniya ang kaybalo sa Dios. 1 Juan Kapitulo 15, versikulo 12. Busa gidaog ni Kristo ang dakong kahuyang sa daang balaod, di nakita sa mga tao nga ang sala dili kalikayan, gawas kon hatagan sa gahom pagbuntog nini. Apan karon si San Pablo mipadayag, ang balaod sa espiritu sa kinabuhi ni Kristo Jesus. Naglingkawas kanyo gikan sa balaod sa sala og sa kamatayon. Ang balaod walay gahom, sanglit kahuyang man kini sa unod. Unya gipadala sa Dios ang iyang anak. Roma Kapitulo 8, versikulo 2 hangtod 3. Ang bag-ong balaod sa gugma, pinagi sa espiritu ni Kristo, mao ang makaluwas, kay ang pagpahiuyon sa balaod ni Kristo, mo'y nabalus sa kagawasan. Ang bag-ong balaod ni Kristo, gihatag kanato isip gasa sa Espiritu Santo, nga gibutang sa ato mga kasing-kasing. Nagdala kinig mga pag-agda sa balaod, labaw sa makita lamang sa malihok sa katarong o labaw pa sa kasinatian sa katungdanan. Ang balaod ni Kristo balaod sa gugma, sa grasya o kagawasan. Kini nagtandog sa espiritu inay sa litra. Nagkinahanglan pagbag-o sa kasing-kasing din mosunod ang mga lihok. Naghatag sa kagalingon ngadto sa Dios og sa uban din ang tanang mga sugo. Nakabaton silang gahom nga makaluwas gikan sa gapos sa kaulipnan, nahimong gahom nga naglingkawas sa atong tinuod nga pagkatao. Ang balaod ni Kristo di ay naglingkawas gikan sa makita lamang sa gwa, externalism, gikan sa pagkaginapo sa litra sa balaod, sa mag-ulipon, ngadto sa usa ka kinabuhi nga gigasahan sa espiritu
o kausaban sa kasing-kasing. Pinagi sa paghatag og bag-ong kinabuhi dinhi kanato, ang Espiritu nagahom kanato sa pagsinati sa tong tinuod nga pagkatao. Sa pagkatinuod, sanglit na usab kita sa kahidladman tungod sa grasya, inugmad pag-usab ang larawan sa Dios kanato. Kita sa inanay nagmugna sa atong kinabuhi sa katarong diha sa laing hinungdan. Ang huna-huna sa paglikay lamang sa sala nga gipakamatarong sa balaod, gipulihan sa usa ka pangandoy gikan sa pagtuo ug gugma, nga bunga sa pagpuyo sa Espiritu kanato. Kining bag-ong hinungdan sa katarong mayong paghulagway diha sa mabalaknong kabulahanan ni Kristo. Ang kabulahanan nakig-atbang sa kinaadbang kalibutan. 1 Corinto Kapitulo 1 versikulo 20. Ang materialismong pagsimba sa bahandi, kakug sa gahom, bangis nga panglupig, ang lagda sa kalampusan diha sa gingharian sa Dios, kini mga biliha gibalitad. Diha sa makabuluhanan, si Kristo nagpadayag kinsa kadtong tinuod nga malipayon sa gingharian sa Dios. Kadaghanan sa mga tao matud ni Santo Tomas nangitag kalipay diha sa una, mga kailibgon sa lawas ug ang katagbawan niini. Ikaduha, sa kalampusan sa mga tinguha o sa mga kalimbigitan tali sa sag-usa o sa katapusan. Ikatulo, diha sa pamalandong o paghanduraw, si Kristo miangkon nga inay sa lawas ng katagbawan o daghang katigayunan. Una, ang pagpakawala kabu sa Espiritu, kalumo o kaluoy, mo'y mohatag kanatog tinuod nga kalipay, inay sa hinakog nga mga kalihukan alang sa kagalingon lamang. Ikaduha, ang paghatag kaangayan sa tanan og maluluy-ong pagpasaylo, mao ang mamungag tinuod nga kalimbigitan sa usag-usa. Inay mulihay sa mga suliran o makahingawa sa kalibutan aron mangitag pamalandong, kadtong bug-os o hunahuna, putlig kasing-kasing og naningkamot sa panagdait sa tanan, mo'y makakaplag sa Dios. Kining kinabuhia, aduna man gayoy mga pagsulay og panggukod tungod sa atong pagkamakasasala og sa kalibutan. Apan mao kini ang kinabuhi sa pagtuo, paglaom ug gugma sa mga tinun-an ni Kristo.